Di mong kayo tinapos ka mga judge ay. Don't judge the book, because cover the book. Hirap man ay. Pali. Baka pwede ta kang maabala. Dawa, dikit na oras. O ano to? Mahay-mahay na kaya kumaran na yan pa day. Mahay na akong ibang maran na yan. Kaya di ako sa'yo mo nagdiretso. O ano nga ni, baya! May kwarta ka dyan. Utangin naman na daw ko. Gipit kaya ko ngunyan, mga kong ibang maranihan. Nagdidin ako sa iyo, mutarang kung utatabangan mo ko. Bare, mara 1,000 man lang puti ang kurta ko, men. Mara 1,000, di 2,000 yan. Bare, 2,000 kang angog mo. Dapangon ta ka baga, gusto mo di ta ka pa utangon. Joke lang, garo man eh. Pwede na yan, sige namin, pwede na yung 1K. Ayos lang yan, ayos na yan. Sigurado ka na kayan. 1,000 lang kayo talaga yung ako di ay. Ay pa di ayos lang. Ayos lang, ayos lang. Oo, yan o. Salamat pa di, salamat. Sige lang. Gusto bayaran mo kayo namin ha, pag-igwa ka na. Salamato na maray. Ayo, balik ko man lang ni sa Lunis. Ayo, sige na, sa Lunis. Sigurado yan, sa Lunis. Bayaran mo na lang ko sa Lunis. Sige na. Ayo. Di pa di, sa Lunis. Sa Lunis talaga, salamat. Sige na, may tigilang pati ko ay. Sige na. Salamat. Okay. 2 days later. Kain na daw si Padi. Sabi Lunes mabayad na. Lunes ba ganun yan? Apudang ko daw. Ay, si Padi nag-aapod. Bar mga similan. Di ko muna pagsimbagun. Di sinisimbagay. Bari apudang ko daw ulit. Sumimbag ka na. Hello, Pade. O ano na? Psst. Pasensya ka na, men. Mayo pa kung ngunyan kortay. Di ba, men, pag nakadiskarte, taon ta katulos yo. Ayo dapat lang. Tamayo na pati kong kwarta. Sabi mo kay Lunis, mabayad ka man lang. Kaya pinautang ta ka. Ayun nga ni, men. Lunis pati ngunyan. Di ba, pag nakadiskarte ako ngunyan, tataon ta katulos. Kung bako ngunyan, saga. 2 years later. Hello, men. Hello. Men. O, Pade. Baka pwede masingil ko na si 1K. Tamay pa man nga ni kong kwarta. Sibot-sibot ka. 2 years naman kaya may nang nakalipas ay. Maya akong pakiaram kung 2 years na yan. Dawa perang taon pa yan umabot. Makanood ka maghalat, magbayad. Eh. Ako na nga nagpautang. Ikaw pa may ganang maanggot dyan. Di man sa anggot pa di. At sinasabi ko lang, makanood ka maghalat. Makanood ka maghalat bumayad. Makusa na lang Di yan. bumayad kang kusa. Haloy-haloy naman. Ay talabot ko nga ni kung haloy-haloy na. Labot ko! Ay sos! Ako na nga nito ng magandang loob. Tapos, ikaw pa tumiga ng maanggot dyan. Kung aram ko lang din ako nagpautang. Diday ka na ko nagpautang. Patalpatalong ko kaya, nagpapautang ko kaya. Tapos aram mo hindi mabayad. Sige kang pautang. Nasa imo man kayo may nang sala. Mapautang ka kaya tapos ngunyan mga singal-singal ka. Pag di ka binayad, maanggot ka. Sa sunod, di ka naman para pautang, men. Ay naman na maray. Patalpatalong sa imo man kayong sala. Patalpatalong kang maray. Pautang-utang. Maghalat kang magbayad sa imo. Ba kung sisibot-sibutin mo singil. 2 years. Hali-hali. Pero kulang pa nga niyan dahil mga 5 years pa. Lagpas. Pag mautang, mabuuton. Pag sinisingil, ang guton. Kapalo ng mukha ay. Ika men, pag may utang ka, bumayad ka. Bakutong papaloyin mo pa.